Kapit sa 20 ka masaktura, daplin sa sapa sa Mahiga, habig sa Mandaue City, gidemolish kaganiya sa taga City Hall. Hugot nga misupak ang mga lumulupyo nga matud pa dili makatarunganon ang gihimo sa gobyerno ngadto kanila. Ang report din Nico Serino. Gusto mo ang mga tao nga na mag-COVID? Gusto mo ana? This is a public land area! Bisan sa pagsupak sa mga residente daplin sa sapa sa Mahiga, gipadayon ni mga sakop sa Hudo Demolition Team ang ilang tahas. 15 ka mga istruktura sa sitio Mahayag, Barangay Subangdaku ang ilang gipangguba. Nakalitan ang mga residente sa matud pa di makatarunganon nga pagbungkag sa ilang mga panimay. Tuok ko nga maayo na among relasyon. Nag-start na may build na good relation sa city, pero wa mi kabaw nganong nainani man ni ron. Sa barangay. Sak jud mi kaayo sir, bago pa nanganak akong igsuon. Wa pay mga mas ang mga bata, wa pay social distancing. Uyon ang mga apektadong residente nga temporaryong ibalhin sa CICC grounds, apan nangayo sila og pinirmahan nga kasabutan tali sa syudad sa ilang pag-istar sa dapit. Nabalaka sila karon kung asa paingon human sa demolisyon. Kaya mo mga anak sir, trauma na kayo sa ngani nga style demolition. Uy, na sa demolition. Sa una nagyana mo sir, maghigda namin sa yuta. Magbukod ng trapal kung mag-uwan sir. Itanaw ba na sa Mandaue? Bait kayo lang gibuhat na mo eh. Lakip sa gidemolish ang 7 ka mga balay sa atbang nga bahin sa sitio Mahusay nga nagpatung na sa riverbed. Giklaro sa syudad sa Mandaue nga kining ilang giimplementar karon re-clearing o gibalikan lang nila kining maong lugar. Pipila ka tuig na nakalabay na implementar na ang demolisyon ning maong bahin sa Mahiga Creek apan giingong namalik ra pagpuyo ang mga residente. Na atong kontraktor sugod mo start na ang kontraktor ni pagtrabaho. So amo na nga ato ni silang re-demolition na ni siya, re-clearing ba. Kay dili ni siya yung demolition kay daghanan ning katuigan nga ng labay nga ato na ni gidemolish. Sa habig sa sitio Mahayag, plano sa syudad nga mutukod og police substation ug boardwalk project. Natural man na sa kuhan gyud ka ng may mga structure nga demolish na gyud na siya gamay nga resistance. However, napadayon ra man nato nga malinawon ang pag clear. Samtang gipasabot sa mayor nga wala pasagdi ang mga apektadong residente. Ongoing project. Supposedly wa na kita na diha pero mao lagi. Ang ako lang ang pagsabot ba dili man niingon nga ato silang lisod-lisod. In fact kani ato nang gi-offeran og financial og katong relocation. Uban ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.